Happy birthday! Look at that. Unsa naman yung bukog ni nabili. Hello guys! Welcome to my vlog. And for today's vlog, ito tala ni kay birthday niya ron, Ma'am Akals pa. Yeah. Ano siya, Angela? Ano siya? Take over. Oh. Ni happy birthday na pa ice cream sini oh. Apili po ko te. Pila ka balik sila imo. Wow. Balik 15 ra, balik 15. Abta pa gugma oy. Balik 15. Kung takos ani. Uy, apa? Mas 5 kay tulo magana. Wow, sama ka bugnaw sa inyong relasyon. Muna. Mao kayo Man. mura gugma relasyon. Usa mo te. Sama sa relasyon ni do, do kong bugnaw na kaayo. Tingkamot ni kay birthday ra ba nimo ron? May pa ice cream sini sa iyang birthday. Happy birthday. Na may gigama diri nga kuan oh. Hi te. Wait sa ninig happy birthday. Happy birthday na! Labi gigama nga kuan guys oh. Gusto nini nga ipa 20 kuno ni. Ipa 20. Di siya mga simintan siya. O na gigama ni. Uy 50. Gigama na trupeng ni. Pod. Oh, day. Siminta ka ni kabuok, siminta ka buok kuno ni. Kanon ta rin akong usa mga ma 49, mga minus sa nagkuha ni ni edad. Tinin! Lagi. Cheesy kayo, cheesy. Ite. Yara oh. Kinadak ay isda. Saan ni isda ah, ganit eh? Salap. Ah, pantaan. Pantaan ko. Dara, pampadugang sa inyong kuan. High blood. Tamang high blood. Pila ko kusara. Ay, asa man? Oh, dahil gisuod sa kuan dayo. Welcome to Miss Kitchen dayo. Behind the food. Usa man ni? Sapaya! Bayan day. Pasaya. Tanaw sa te. Isma sa di maklaro kay ngit-ngit. Nge. Yapa. Kasi oh, Electric fan. cook for today. Balbakwa. Ano yung balbakuha rin? Di maklaro man. Di maklaro. Adara, maklaro na di ay. Buta nga suga. Kana para pansit. Pansit. Dara, maklaro na jud ni. Kinsa ni? Oh, kinagupahan sa matabang ni. Gahawan Pi- ng tangin sa padzan sa binuhol. Eh! Okay ka dati? Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Kami aoy. Kasi may gusto mo order ni Justin. Randy Asoy. Mo ni gagama sa puto puto cake ni kuan dahil ni Nid ah. Kinagupahan. Gusto mo o gusto mo ganang kuan? PM Isaki. PM Isaki kuno. Dai. Hal-hal oy. Piinis na kilo. PM is the key. Kani nang inanglan pod ni og kuan. Asa. Love of my life kuno. Foreigner. Mahawi, mahawi di kag dako te. Lami Dako. anak ka. Ron ba? Sulit. Yay! Lami kayo na eh, pagbayan. Fresh from Lobo. Ay, nako. Mamaya na ilagay yung pasayan rin. Uy, taga, Tagalog pala ka. Masakit naman yung ano, presyo. Dishwasher kay kuan ka ng imported from New Zealand. New Zealand kuron. Kal. A few moments later. Yay! Nana! Kompleto na kay nanay lechon. Kompleto na kay nanay lechon. Sabi serving spoon, ani. Ang inyong amahan, ang ating karon pagdananan, ang mapasalamat kami kanimo ni Diyos lang ang pagkadawat ng karon. Lahat ng amahan at kaming tanan makadawat ni ini makatuloy kabasog sa mga panglawas. Upang nalangin na sa pagnangandam ni ini, kung tanan ang pasalamatan sa ni Kristo. You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday ni. Wish. Happy birthday. Wish, say wish ni mo ni oy. Ang wish. Hinatot na dungagag 50 pa katuig asa man. Una pa bingka. Una pa. Pabingko. Haram. Yay, dara. Yay. Uy, medyo una na eh. Medyo una na na eh. Ay, daghan. Uy, madam! Update sa ice cream, be. Look at... Oh my God! Hapit na. Hapit na! Hello! Uy! Ay, say. Look at that! Unsa naman ay bukog ni nabili.